Carcar City Police nagigalayon karon sa ubang mga police station sa masilingang dakbayan og lungsod din may susamang modus sa pagpanglungkab. Tiluan meron din na adunay live update kabahin ini. May. Matod sa hepe sa Carcar City Police Station nga ubay-ubay na karon ang mga CCTV footage nga ilang nahipos nga posibleng makahatag og giya sa pag-ila sa mga responsable. Kung basihan ang mga tools nga gigamit sa mga suspitsado, pagbangag sa pader sa grocery sa mall, diin sila miagi aron makalusot paingon sa mga sell shops ug jewelry store, matod sa hepe sa Carcar City Police, Police Lieutenant Colonel Brian O'Neil Salvacion, planado kaayo ang pagbuhat niini. Nagkadiyang matang sa tools sama sa usa ka bolt cutter, usa ka metal saw nga may unom ka mga extra metal saw plates, usa ka metal crowbar, usa ka metal flat screw ug usa ka wire cutter pliers. Ang na-recover sa Carcar City Police sa jewelry store kansang vault giswayan unta pag-ukab sa mga suspitsado apan napakya sila. So base sa ilang method of operation, sa manner nila nga pag-execute sa crime, no, even sa mga footages nga mong nakuha kung sa ang ilang action sa sulod, kamao gyud sila. What I mean, not kamao sa area, but kabalo gyud silang gipangbuhat. Anad kumbaga. Sa wala pa nila gisulod ang naasoy jewelry store, una nilang nabiktima ang usa ka cellphones and accessory store diin nadagit sa mga suspitsado ang 85,667 pesos nga halin sa maong tindahan. Base sa CCTV footage sulod sa mall, may duha ka mga lalaking nakabonet ang nagtikaw-tikaw sulod sa mall samtang sirado na ang tanang mga tindahan niini. Apan di pa makasiguro ang hepe sa Carcar City Police kung duha lang bagyod ka mga lalaki ang responsable sa hitabo hangtod nga makompleto nila og review ang mga CCTV footage sa sulod sa mall ug sa mga palibot niini. Nakig-alayon usab karon ang Carcar City Police sa ubang mga police stations sa mga silingang lungsod ug dakbayan diin may susamang insidente. Usa sa ilang gitanaw ang nahitabo sa usa ka dakong tindahan sa dakbayan sa Danao nga nabiktima usab sa pagpanglungkab sa miaging buwan. Sa maong hitabo, gikatahong nagbangag usab ang mga suspitsado aron makasulod sa dakong tindahan. Gina-try na mo connect biron kung naa ba sila connection natong uban, manang nakipag-coordinate with me sa other PNP unit. Ang uban ma'am na naman sila person of interest, no? So, mo na nga mo ang ginatanaw karon aside sa mo ang separate investigation nga ginabuhat. Sa wala pa mahitabo ang pagpanglungkab niadtong Biyernes, may laing cell shop usab sulod sa naasoy mall ang nabiktima usab sa pagpanglungkab. Apan nailhan na ang mga responsable niini nga mga minor de edad ug napasakaan na usab sila og kaso. Lan? Okay, daghang salamat Luan Merondina.